Nganong ang istorya sa uban, mga Protestante, nganong ang bata bunyagan man sa baby pa? Sa Catholic. O ngano daw si Jesus Christ before gibunyagan siya dako na. So mao na ang Ang ako ang tawag kanang tubag ana, si Ginoong Hesus gibunyagan dako na tungod kay ang bunyag or bautismo nga iyang nadawat di man to sakramento. Wa di man to kaluwasan. So, ang to bunyag man ko sa gitawag og paghinulsulan, nagpabunyagan siya bisag wala siya dapat hinulsulan. Kay para iya lang i-fulfill ang iyang mission kay sa mga Hudyo magud, ilabi na particularly sa kining kanang sekta nga mga Nazario, dili man ka pwede nga tawag ining maghimo sa imong misyon kung dili ka mo agi og bautismo. So muna si Kristo kay member man sa Nazarian, mo bitaw taas na ang iyang buhok, member man sa Nazarian, mo nang kinang i-fulfill ang proseso nga before maghimo siyang mission, iagi o nagitawag og bautismo. So kato bautismo to ni Juan. Kining bautismo nga dawaton karon sa tao, bautismo ni sa kaluwasan kay gisugo ni Ginoong Hesukristo. Unya ang kaluwasan, 1 Timothy chapter 2 verse 4, sumala pa ni San Pablo, kay buot sa Dios ang tanang tao maluwas ug masayod sa gitawag og kamatuoran. So ang salvation para sa tanang tao. Mao bitaw si Kristo miingon, St. Matthew chapter 28 verse 19, "Panlakaw kamo sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan," kay ang purpose niya is ang tanang tao maluwas. Na kinsa may unsa may nag-compose ana nga tao, kanang word nga tao? Unsa may nag-compose ana based sa pangunahuna sa atong Ginoong Kristo? Oh, mao na ato ang paboritong gamiton. St. John chapter 3 verse 3 to 5, gawas ang tao magpakatao sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa langit. Ang gianak og tawo, tawo usab. Mo na mubunyag ta og tawag anang gagmay mga bata kay bisag gamay pa na siya nga bata, tao man na, gamay man na nga tao. So ang requirement sa bunyag, tao. Mo na ang bata eh tao man, mo nang ato ang bautismuhan. Kanang ilaha di nila bautismuhan, abot unsang klaseng hayupan na para sa ila. Tawa ni ka mamba. Ako ko katong sa isa ka SDA nga na akong natanawan sa debate ba, nga kung bata dili tao, unsa di na siya? Sang hayupa. Sang hayupa na sa imo. Di ba? Binuang magina kay kung mo na mo sa ni Kristo ba, Saint Matthew chapter 18 verse 6. Kung ingon ni Christ ba nga bisan kinsa nga makaangin ni ining maong gagmayng mga bata nga nagtuo kanako, mas maayo pa nga hiktan ang iyang liog sa kagalingang bato, itambog na pinailadman sa dagat kaysa makaangin sa pagpakasala niini. Wala kining maong mga Katoliko nga pugnan nila ng tawag ining mga bata nga muduol kang Ginoo, paduolon kang Ginoo nga Kristo, mas may paghiktan na ilang liog galing ang bato, tambog dagat dito, magpakamatay mo. Iangin ninyo ng mga bata. So,